Diyos ka! Mamugo sa giatay, tudluan ti kang buanga ka, bulok man ka, tudluan ti ka, hulat lang. Nga ni oh. Nga nara ka simple, bugo kay ka. Ang ina mo, ha? Bugo kay ka, ha? Daan ko pa. Pagmata na ako, gwapo kay ko. Nako share guys ba? Kuan man to kanang abi na ko kuan ba? Kato bitong gibaril bitaw sa ulo nito ka buok tong tigulang ko katong anak. Gibaril ba niya? Abi na ko motong link ba na sa Facebook. Daan ko pa bay pag pislit na ako na cute dra dito. Gago! Do yawa akong lolo do kay gahi kayo. 90 years old, wag yapon namatay. Sa man imong lolo, weak man na. Ako 95, wag yapon namatay. Mga bugok, mga way ayon yung lolo. Tamo ang lolo kay patay na kay matay. Gago! So guys, i-share lang na ako ninyo no. Nyadto kog mall ba tong niaging adlo kay pat like regalo lagi para sa mga inaanak ba. Nya, di ba nakapait na ko. So paggawas na ako, nakita ko nagtapok na tao. Nagtapok na tao ba, nag-wonder ko unsay mga sige tapukan nila dito. So ninduol ko, siyempre kuan man ta, chismoso man ta, ninduol ko. Sus pagtanaw din ako guys kay si Lola man di ay ilak ba niya kita ipangutanan ako na unsay problema ba niya. Ingon si Lola na mo nawad ano siya 30k, wala siya kliti pa uli ba niya, wala pud siya pangkaon. Yan pang pinaskuhan siya mga apo. So mo to guys, buutan man ta. Tagitagan ako si Lula Gismil. So mo to guys, nilako na si Lula. Niyan to nag-terminal. Sakay na siya. Uwi na ako guys, happy kay ko. Kaya nakatabang ko kang Lula. Kaya nakakita po yung 30k. Gago! Required ba mo syagit pag naanay kurente? Kung mag-ulan sa buntag is rainy day, unsay tawag sa mag-ulan sa gabi eh? Like for part 2.